Oy pre, asa man ka? Simba pre, Domingo Bearon. Ah, simba day ka? Domingo Bearon. Ah, mayo. Simba ta? Ha? Simba ta? Simba lagi unta pre, pero sao man pre nga binulan pa man akong motor pre. Ya, ikan po pasayro ron ba? Manya lang makapasayro ko ba makapalit tag isda unya. Kuan ba? Panihapon. Unya ito magsimba mga warta day. Ah, unya wala na pud unya pre. Gamay na lang pud kayo. Gamay na lang pud kayo ni pasayro. Sige pre, ato na ka pre. Ah, sige pre. Yan po ba ako pre ha? Oh, Okay. Daghan kay pasayro ron, mamasayro ta, daghan kay pasayro ron sa palengke. May tao diri, may tao diri. Tawagan ko sa pare. hello. Oh, pre. Ano man og simba pre? Oh, mana nagsimba? Kung anong ta pre ba? Parescue unta ko diri pre ba? Nalugawa pre, oy, na-disgrasya ko pre. Nako disgrasada pre. Sige. Badong na ko dia, badong na. Pagdali pre, kay sakit na diri akong tuhod pre. Oh, sakita na gid oy. Sige. Badong na ko dia. Sige pre. Pre. Ano na yun? Dito ko wala naman gito day. Ah, magkiklaro, buti wala mong dugaya. Wala nga. Paabot si Muha, nagparescue ko si Muha, dugay kay ka. Dili mo god pre dito ko pre pero baktas mo go. Nya kumusta? Guba lagi akong motor pre. Tapos akong tuhod pre, sakit kayo, diri oh. Dili na kayo nung kumanana ba oh. Bali siguro ni diri. Diri po do, sakit kayo gyud. Sakita. Saan mo god pre? Giuna mo guni mamasayro god. Nangiyawat ka tanawa. Doble na yung problema ron. Sige lang pre, ug maayo na ko pre, simba na jud ko pre. Nahon jud ako ng simba kaysa sa pagmamasayro. Eh, sakit kayo eh. Oh, nadi ko gamay kwarta day pre. May na lang ni makatabang sa imong panginahanglan no. Naikwa no. Ya, salamat kay ani pre ha. May na dako ning tabang sa kuha ba. Nya kung makahapit ka ni pastor pre, palihog lang ko gingon siya pre nga paampo ko. Nya basin makaber pa ni sa medical yung kuan ba. Nga damage. Sige pre. Ang inos pastor pre. Nya, tara ka. Sige pre, ayo pre, salamat kay sa pagbisita.